Usa ka pinasahing pagselebrar sa Valentine's ang gihimo sa mga personahe sa Penro Sarangani kagahapon atol sa Valentine's Day. Imbes na rosas o tao ang ihag, punuan sa kahoy ang ilang gigakos nga ilang gitawag nga Hug a Tree campaign. Gihimo ang kampanya sa Alabel, Sarangani Province National Highway. Sa ilang pagakos sa kahoy, usa sa mga aktibidad alang sa kampanya sa climate change kung pagbago sa klima, apan alang na usab sa pagpausbaw sa panglawas o kaayuhan sa tao. Sumala ni PNR Officer Maria Elvera Lumayag ang pagakos sa kahoy makabinipisyo sa usa ka tawo aron makunhuran ang stress, pagpalambo sa resistensya, mapaubos ang presyon sa dugo o paspas nga pagkaayo gikan sa sakit. Ang mismong buhat sa pagakos usa ka therapeutic. Nang apod-apod usab ang Penro Sarangani ug usa ka gatos nga sweet guyabano ug marang seedlings sa mga lumalabayng mga motorista atol sa aktibidad. Ang aktibidad nahimo sa pag-alayon sa DNR Sarangani, LGU Alabel ug mga opisyal sa PNP. Saysay ni Technical Services Division Chief Jesus Boha, ang tree hugging inspired gikan sa Chipko movement sa India kung diin nasalbar nila ang kalasangan pinaagi sa pagpakita og interdependence tali sa tao ug kinaiyahan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!